Matod pa sa unang pagbasa, ang alagad or sulugoon sa Dios magbuhat sa mga sugo sa Dios nga hilom lang. Dili siya magsaba-saba, dili makiglalis, hilom lang. Mao gid na siya ang batasan sa tinuod nga nagsunod ni Hesus, dili makiglalis, na ay pag-amping sa kahiusa og kalinaw. Lingi ay mong tupad na dili ka tiglalis sa inyo. Dili ka tiglalis-lalis. Usahay naara ba ta ingon ana, no, nga muratag buutan pero kusog kay ta makiglalis kay ato gyung i-insister ang atong gusto. Mo na ato nang ampingan nga dili ta makiglalis. Unya unsaon man aron ang Ginoo aron dili ta makiglalis, mosentro ta sa Ginoo. Ayaw pagsentro sa imong kaugalingon, ayaw sad pagsentro anang imong isig katawo nga mao ilang mga standards. Ang standard Dios Ginoo. Mo nang niingon ta sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang 14 ka mga istasyon sa krus nga atong gi kani ganing gisubay, maunay paghatag natog pahinumdom nga ang buhat sa Ginoo dili gyud angay natong ibaliwala. Sa matag istasyon gipahinumduman ta unsa ta kaimportante sa Ginoo hangtod gyud sa iyang pagkabanhaw o pagkamatay, hangtod pagkabanhaw kita gyud maoy gihalaran sa Ginoo ni ana adtong iyang pagkadagma, pagka ning gilatigo, kita gyud maoy gihalaran sa Ginoo. Sige, lingian na sa imong tupad ing na pinangga ko nimo. Na pinangga ko nimo. Ang main natong kanta ganiha sa atong kada istasyon igtabok nato naagi ng word nga pinalangga kong lungsod. Tubaga ako unsa may dautan nga nahimo ko nganha kanimo nga nianang cross ilansang mo ako. Tubaga ko no. Unsa man gidautan nga nahimo sa Ginoo ni Hesus nga gilansang man siya sa cross? Naawa. Nya nganong ilansang man siya sa cross? Mao na, kon mo pangga deta og usa ka tawo, kita maoy mo angkon sa iyang silot. Kita ba mo'y moangkon sa iyang silot? Mao na ayaw gyud reklamo kon magkalisod-lisod ka. Kon magsige kag higugma, unya dili ka baslan sa paghigugma, dayon ra batag mahay? No. So di na ta magmahay ron ha. Di na magmahay. Kay nga naman, mao gid ay nay resulta kon mahigugma ta, kita gyud moangkon sa silot. Una karon ang Pilipinas niay dako kayong sala nga nahimo kining atong pag patronize aning korupsyon nga dako kaayo. Kinsa toy mga buutan nga mga Pilipinos mao gyoy silutan aning maong dako kayong sala sa korupsyon. Di ta maghuna-huna nga kanang nagpakasa karon mao nay silutan. Kita nga wa magpakasala, kitay moangkon sa ilang silot. Okay mo dili? Usara may nitubag. Okay mo dili? Nya unsaon man pag-angkon sa ilang silot? Saon pag-angkon nga sila may nangawat og paldo-paldo, malita-malitang kwarta, nya unsaon man nato pag-angkon sa silot nila? Ang una natong buhaton mao gyud ang pagbuntog sa kahakog sa kwarta dinhi sa atong kaugalingon. Puy-an nato ang sugo ni Hesus nga bulahan kamong mga kabos. Si Kristo sa iyang pag-angkon sa atong silot, sa atong kahakog, nagpuyo siya sa kinabuhing kabos. Ang kakabos mo'y una gid niyang gipakita nato. Siya go'y tag-iyas tanan, wa giarang niya. Ug maghimo siya dako kaayong palasyo, magtipun-og ang iyang kwartang purting daghanag mga bulawan, wa giarang niya. Pero ang iya jud gipakita nato ang kakabos. Nya sige sa siyag tudlo, bulahan kamong mga kabos. Nana. Nya lingiyay mong tupad. Ingna mamahaw pa ka karon? O ang imong pamahaw, imo na lang ihatag ngadto sa imong silingan nga kabos. Ah, ingka wa man ko'y silingan nga kabos, pader. Ah, ipalit og slot. Ay nalagkaon. Ay nalagkaon yun. Nya, kung naa kay mga motor, naa sa kay mga sakyanan, ibaligya ana karong simanaha. Nya, ang halin ana, ipalit og slot. Ana, mohimo mo ana, dili? Oy, wa gini angkon. Sus, mao na, ingkapaita sa dana, pader kita mo say maglisod ana. Mao bitay akong giingon nga kitay mo angkon sa silot kay mga purdoy naman kita ani. Unya og magsi kaning ilang kawat karon. Imagine ang ato kunong utang karon atong last month 18 trillion, karon 19 trillion na kuno. Og wa ko masayop atong akong nadunggan sa gisulti ni isa to, Barsaga ba to? Kana si Congressman Barsaga, naman siya bag-ong vlog karon. Naingon siya, lisod na kayong ato rong nasod. Kada buwan mo increase ang atong utang, moabot og trilyon. Perting dako ang utanga og tinuod na matapos ning tuiga pila na may utang na to. Punan pa ani ron ni ang krisis sa gubat, di magsige nagpangutang at pila na ka trilyon. Lisod gyud tagbayad sa 12 trillion. Samot na ni rong 19 trillion na. Luha ani. Mga purdoy ta ani oy. Nya unsaon man ato na silang pasilutan nga di man sad sila masilutan kay wa man sila kaso. Ang mosulti hinuog kinsay kinsay tinuod nga nanguha ang kwartaha, mao man oy kasuhan na karon ang 18 Marines, matod pa ni former congressman Defensor man siguro to, Mike Mike Defensor ba na, ingon siya ang iya kuno siya nga nisulti o kinsay kuan na nasiroy upat ka kaso nga giatubang niya. Ang kato kunong 18 Marines, hasta si Attorney Baligod nga mo'y nisulti nga naa sila gideliver, naka-observe sila kinsa gyoy tinuod nga naghipos ato mga kwartaha, karon tagunom na kuno ko kaso. Pero ang mga gipangsulti nga mga ngan, way kaso. Mao na mga purdoy na gitaan eh. Nya sige silang pangutang. Sige silang pangutang. Nagi ko nadunggan atong balita nga atong niaging semana na nagplano na kuno atong presidente og unsa sa kunoy mga government properties karon nga ilang ipamaligya. Pamaligya. Hurot-hurot nagbaligya ang ato mga government properties. Ang atong tubig, ang nagkontrol private na. Ang atong energy, ang nagkontrol private na. Atong airport, baligya na. Pulos-pulos na gibaligya. Ang sunod ani kanang imong tupad mo ibaligya. Oh, kadagko atong mga kantidad atong ilang gipangkuan, ang atong mga gold reserve gibaligya na. Na ako'y former classmate sa una nga nakabanag adik, gihurot yung pamaligya ang ilang mga butang. Hasta pagong ilang kurente, naputlan sila, hasta pang kurente, gikamang pa kay gibaligya. Ang kanang connection silang balay ba? Mo tingali na kinaiyas mga adik, no, kusog mamaligya. Unya ang halin wa kay makita. Ngano man, isuyo pra man. Karon dako kay tag-utang, pero wa kay tay nakitang dagkong projects. Nya unsaon nato ni pagbuntog, ginamit ang prinsipyo ni Hesus, ayaw pakiglalis, antos lang, nya kita maoy mudawat sa kasakit og sa kamatayon. Unya kung kitang tanan nga mga Katoliko dinhi sa Pilipinas, duna na ta nianang gugma sa pag-antos og pagbuntog aning kahakog sa kwarta, nya mopuyo na tag pobre nga kinabuhi, nya mo trabaho tag maayo, nya ang atong income atong ipaambit sa mga kabos, kanang mga kurakot diha, mga wagtang na sila, kay dili naman na nato butaran sunod eleksyon. Di naman sa ta mahaylo anang ilang kwarta, hatag-hatag ka mga ayuda-ayuda nga pangilad ra gyud sa atong katilingban, pangilad sa mga kabos. Din ana nato dawaton kay andam natang mopuyo og kinabuhing kabos. Ang kaapan manggod nato kita kunuhay mga kabos, managinot manggod ta og na ihatag tag 1,000, tag 200, tag 300 para sa eleksyon, dayon man tag ingon, "May na lang ni, may na lang ni." Ayaw. Mupuyo tas kakabos. Bahalag inighuman sa eleksyon, makuyapan na tas gutom kay wa na tay kaon. Basta wa lang tay gidawat nga suborno gikan ani mga animal nga mga kawatan sa atong katilingban. Mauna ang kalig-on ni Hesus. Si Judas nada sa haylo sa kantidad. Niindi nga naghikog si Judas. Hinaot unta ang mga Judas sa atong nasod managhikog sa unta sila. Murag naghinay-hinay na maghikog. Hinaot unta nga kita makat-on ta sa panag-ingna ni Kristo. Karon ang ato mga apostoles, di ni apostoles man sila, gasulob-sulob na ni apostoles na. Ato ni rong i-send off sila. Manuroy ni sila balay. Mga balay, ilang blesingan. Hinaot unta kutob sa Sabado Santo, buhi pa ni sila. Unsa may tumong ana aron pag sangyaw sa grasya sa Dios nga dili kwarta ang atong gikinahanglan kung dili panalangin nga Dios nun. Muna kamong mga tagbalay nga sak-an aning atong mga muram sa nig mga buotan nig naong atong mga minister niyan ay uban sa kadudahan sa mga naong, pero buotan gini sila. Dawatan ninyo, ha. Basig inyo ni ipaghot sa iro. Dawata. Nguna siya, hinaot unta nga ang atong kahayag mao gyud ang Ginoo, dili ning mga pulong sa mga tao nga mga liwat ni Judas, liwat sa mga Pariseo nga tanawang mga Pariseo diri, galagot na sad silang Lazaro. Si Lazaro gibanhaw ni Hesus, ila na sang patyon, nangayabag naman ni sila. Patay gyud. Mupay bag-o pa intawong nabanhaw si Lazaro, patyon na sad. Pagka mga animal gyud. Sinan ka? Angayan unta gani kang muhikap, hala, nabanhaw nagikas minatay. Ila na sang giplanuhang patyon. Di unta ta moliwat nila, ha? Maliwat unta ta nila ni Hesus, ni Maria. Si Maria ang iyang tinipigan nga pahumot nga mahal kaayo, gibukbuk niya sa tiila ni Hesus. Si Judas nga animal kaayog batasan, gianugunan. Sa uy, kaanugon ana, gibaligya pa lang unta na. Nya ang halin ihatag sa mga kabos. Na ingon ana kamaro ning ni ang mga kawatan. Ilag yung kwartahon ang mga butang. Ibaligya, baligya. Mao na mga kawatan kusog ay mamaligya. Nya wa kuno to siya moingon nga ibaligya na para sa mga kabos. Pakaron ingnon lang dito si Judas matud pa dire tungod kay kawatan manggod siya. Unya iyang kwartahon ang pahumot haron siya may nagkupot sa puntil, mura man siya Congress nga mo'y nagkupot sa atong purse sa nasod. Sila may sila ang Congress kuno, ang atong legislators, sila mo'y gi-assign nga magbantay sa atong panudlanan sa kaban ng bayan. O, mao na siya. Nya sila sad kadaghanan mga kawatan kuno. Kuno lang sad kay unta ka kita o may ni angkon pa nila. Naalay ni sulti pero wa pa ni angkon. Mao sad si Judas, kani bitang asay na nato sa kwarta, mao ba yan na sila yung mga kawatan kasagaran? Oh, tanawan ang asawa nga assignan sa banas kwarta. Ila sa dang kawaton panagsa. Kawaton ni maingon nga ng bana usay. Asa naman tong kwarta di ay day? Ay sige, magkapangutana di. Oy, kadaghang gastuhan diri. Ah, magisog-isog day na sila, mga buangon na sila. Pero ilhan lagi na nimo kanang gasunod sa Ginoo kay ngano man magsige ra ginag-alagad nya, wa gina sila mga kanang daghan nga material nga mga butang. Dili parehaan ang atong pipila diha sa kongreso nga sukad lang na elected pagka congresswoman o congressman, ang mga sakyanan midaghan, 40 pag yung mahala tag 40 million, 20 million, hastang bakos million million na, hastang ilang mga bag million million na, sukad lang nga na elected. Nindot kay nang na-elected sa atong katilingban nga hangtod karon pobre lang gyapon. Kinsa kaha sa ato mga former o mga present nga mga elected o appointed government officials nga gikan sa paglingkod hangtod karon yano lang yapog kinabuhi? Mga Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group? Secret ato ng pamalandungan.